Bakit? No! Ipos-pos! Kayawan ko. Apil mo dali. Ay, pag-istorya ng kayaw. Apil na apil. Sumuram, may million eh. May million. No, kuha ko. Piste! Ah, drop kayo no? Sakto ka. Inay yung tuyok. Inay yung tuyok. Ha? Inay yung tuyok. Ah, nasa ya. Tapaw. Atay na ya, po datoy. Ah, mura, kusog. Ibali mo largo. Bali largo. Gigi. Lo, okay, last. Play na? Play at. Kaya makain mo. Okay! Paana kayo ba? Tubar. Kana! Ah! Woo! Oh, patikay! Mas basag tuyo ko eh. Dili. Hindi, itong itanaw na to sa kwan. Pagkay-follow yung page ko mga Barbs TV. Barbs TV. Barbs. Diba di ka kita mga video? Halo ko do. Halo, alin ko do. Lagi gitu. Balik ko, purchase lang. Ay, patung dia sa mong kwanto. Hindi ka muna. Ano ka? Balik ko, purchase lang. Look! Yan na. Samad ka? Sige, purchase ha? Hindi. Save nyo din mo ha? Sa tagpo. Sige, purchase. Sige na ko ba? Kay orin ng labay. Damo gitu ini Arthur. Oh, yang seni kamot ba? Tanon. Ha? Purchase ha? Sunod to Roberts, katong tanaw ba? Tok beri. Aduh, panyo bi, panyo. Budi. Ay, trapos mo kamot na. Sige daw bro. Ya, purchase ha? Nay, mo triple baka nay. Dutoy, mo triple boy. Mo triple ako wali sa dultis ko. Mo biro. Nanong tugpo. Street toy. Sige tuyok. Balik na. Fighter. Balik. Mugagbagayin na lagi. Dapat to mo Mo triple naman to man. Triple. Nabaka to mo nagpagog na ka. Barog mga sa running pa. Sige. Nanon bro naman. Ako li adjust gamay. Triple. Bubul roy. Yan oh. Play. Ako li adjust gamay. Oh, bagong pa kanay. Ayos. Tanaw birds. Likot. Ika sa ubos tanaw ba? Tanaw niyo. Perfect mayo. Here on ground. Yay. Look! Gago puta na, napa-perfect. Sakto na kayo.
Kuha na. Ano ta birds? Hoy. Ari ba? Saminto na, saminto na. Okay. Saminto na. Sino na? Ito.